Gihuli pa ni Police Major Eric Gingoyon si Major Philip John Libres, isip hepe sa Carbon Police Station sa dakbayan sa Sugbo, sugod karong adlaw Setyembre 5. Gipahigayon karong adlaw ang turnover of office ceremony sa Cebu City Police Office. Giklaro hinuon sa Deputy City Director for Administration sa CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter nga ang pag-ilis kang Libres normal ug kabahin sa routine sa ilang opisina. Sumala gyud mo sa amo ang organisasyon, it's really normal no kay dynamic na ang organization nga. Dili jud ta kaingon nga ay imuhan nang sa sumala pa sa gika kuanan sa ato ang city director ganina ihapod nang na-emphasize nga between the designation and appointment kay ang designated ka anytime pwede gyud ka maka kuan mahawa. Siyempre, para it's either para po na paghawa po sa imuha is for career advancement. Midetalye sab si Rafter sa direktiba ni CCPO City Director Police Colonel Antonieto Cañete sa Carbon Police Station 5. Ilabi na ang station area of responsibility sa maong police station, usa sa mga challenging nga ipatrol sa kapulisan. Sa ito ang bago nga hepe no kay kanang Station 5 is a very challenging station gid siya no. Naagid diha nato tanan na kompleto na diha natong carbon market, natong mga eskwelahan, na diha ang Colon. A part of Colon is also part of Station 5. So mo na nga gi-con gid no with the limited number of our resources ang instruction sa ato ang city director is to prioritize gid ang deployment no. So mo na nga isa po na sa emphasize kina sa city director nga to maximize the resources in order to sa laing bahin, nakig-alayon ang CCPO sa mga nagkadaiyang government agencies sama sa Cebu City Transportation Office, sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ug mga ahensya alang sa ilang anti-criminality strategy. Tumong nila nga mas maminusan ang mga krimen sama sa robbery ug paglig-on sa seguridad sa dakbayan. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga mahinungdanon nga matuki ang maong mga hitabo. Kini aron malikayan ang mga insidente sa pagpanulis ug kawat sama sa Twin Jewelry Store heist sa Ermita ni adtong Agosto. In kaning pagproteher ug ligon no sa ato ang anti-criminality strategy here in Cebu City, especially learning from the lessons na katong mga robbery incidents nato diri. Para sa sunod panahon magduha-duha ang karing mga kriminal nga pagsulod o pag-challenge usab sa ato ang anti-criminality strategy. Matod ni Makatangay nga gawas sa ilahang stratehiya, padayon ang ilahang pakiglambigit ug pagtudlo sa mga private o financial institutions sa mga angay bantayan o mga red flag sa posibleng pagpanulis. Dugang sad ni Makatangay nga puhon ipahigayon ang simulation exercise alang sa maong anti-criminality strategy. Sa pagkakaron, padayon ang ato ang lambigit no ug pakig-alayon sa mga private sectors. Padayon ang ato ang pagtudlo sa ilaha o pag-brief sa ilaha how to determine red flags, how to capacitate them, how to identify no certain indicators para dili ta mahitabuan balik. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa MyTV, Cebu.